wala na. Maipi na. Ni kamon. Oo. Limango guys oh. Ganda no. Kinarada di Ramadan. Diya pa lang. Sabog kayo mga papa. Nakuha ng isa, alimango. Sirarot! Nih. Mata dia rasa. Ubeng. Kaya, latag ko na yan.
Manan. Nadusuga na aday, nagsuga na. Igat. Oo. Bumana. Ayun. Dalawa. Lambis mo tumatdangan. Tanangin mo bang. Kita kay
sa tanay. Uy, anong ginagawa mo? Uy, bawal yan. Asin yan. Uy.